mag-ihap niya. Nagtalikod, magugubata ko. Padayon no, kay dalira ko mo ihap. Patagwa, pagkuha, tikasan na ka, makitaan ko na mo dayon. Dugayan magbungkay kang mutago, God. Mag-usap ko ha. Tago dayon. Bulaga, nakatago na kayo. Asa mo kumutaguan ni Bay, kan dili ko niya makitaan ba? Ay, dito ko makitaan. Five, six, seven, eight, nine, ten! Asa man yung tago ni si Buknoy ba? Lisod kini pangitaan ba? La! Nagpunta kaya na sila dira, bay! Buknoy! Buknoy! Gawas na sila! Kinsa kaya na iyahang kaistorya, bay? Murag naaman sa gipangita! Asa man yung tago si Buknoy, oy? Hay, Arke! Nagunsa man kang dira, ah! Uy, agata! Naalagi ang dira! Kita ka, Buknoy! Wala manggugong kabalugod kung asa si Buknoy! Abi na kung nakakita ka, pero unsa man ay magikaon na milagi na! Ay, kanya! Pan, manya! Time ka! Nagunsa na mo diha! Ay, nag-itbula kami, oy! Gipagita mo ko na ako si Buknoy, di magkot makitaan! Ay, nag-itbula ka dahil mo, ay! Papila ko ninyo, be! Wala, di ko nakita ang arte Bay, asa ka to. Musib na ko, Bay. Save! Uy, Art! Save na, Art! Wala yate, nasip na ba yung Buknoy, bay? Tanga po ni Mark. Ay, wala man ko na makitaan. Alam ko dito. Naman ko isamukan kayo, Noy! Naraw, si Agata! Hala, nag-umpisa na po ka na diri, Bay. Samukan niya kayo na. Noy! Papila ko niyo itbula gabi! Ganina rin siya nagsamok-samok, Noy ba? Wanay nunti ka nakitaan! Maudi ay. Nanon na naman po ka diri. Muapil gani yung tako na! Bahala mo! Dilit mo tagaanan niya akong dalangapan! Psst, Noy! Papila na lang na, Noy! Sige, papilong ka na mo. Ay, dali, good. Oh! Unsa man! Unsa man! Ako sabot ni mo ha. Papilong na to na siya. Pero, atong kuwaw na yung pan. Sige, kuwaon na to yung pan! Paguman! Managot kita layo! Dapat ha, dili ka niya makitaan. Kuwaw na yun natin yung pan. Mama, sige. Sige, papilong ka na mo. Dali na! Sige! Pero, kinsa mayabal? Aulisod po kami! Siyempre, ikaw yun! Sige! Ako yabal! Sige, imong pan, ibutang sa nadal sa kilid. Sige! Panago na mong duha! Tara. Bulaga! Nakatago na kayo! Uy, Uy! Hapit balitan! La sa harap at wala sa likod! ay, asa man tang tagwa ni kanang dili ta makitaan. Ay! Dito ta sa unaan siguro! Kanang naikaw-ikaw! Sige, puro gwapo bitaw dito. Dili na tanoy! Dili na tamakit Andre! Kilayo na kayo niyoy! Oh, langayan ni sulod oy! Oh! Banat-banat tinayad yung pamilya! Kailan may bakay ni! Panot na. Ano eh? Bapo ni napan! Matamit kayo! Pagtanong. Nakakapalaman ko. Asa kaya tong duha na nago, bay? Lisod lagi kayo sila pangitaon! Yatik-atik ra siguro kwato nilang duha ba? Nanguli siguro to kay wala man sila dire! Hala! Akong pan di ay! Nawala gid akong pan! Gikuha gid to nila ba? Akong pan nawala na dire! Gikuha gid to nila ba? Ganyan ko, Mark. Ay, busukit ko ba? Ganin nyo, lami magkakayo kayo yung pan? Hala, basi makitaan ta diri ron, Noy. Bahala, makitaan ta niya. Bahala, isip ta niya. Basta kay busog na ta.